Ay alangan, kinsa man ay sugoon ako. Kalagsara ka ta magdula ba? Sugo-suguhan pa yun. Ay nasikutib-kutib ng baba nimo kay magluto pa ko. Sige na lang oy, kwarta be. Wala ko'y kwarta. Pangutang lang sa dito sa tindahan. Utang na po. Sige na lang oy. La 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 la. Naalam ko'y bagong na-bleed-bleed bay. Tanawa oh. Kusog na kayo mo tuyok ba? Kaya upgraded kayo. Naalagi magpabuang-buang kalaban. Ping, man dyan ilaba. La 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 la. Oy oy. Uy, break! Nge, nanundog na dulan. Nanundog day ko. Ako maginakaunaan eh. Ilom dry. Paaway ta be. Lo, asa man daw yung bleed-bleed? Araw kagayan eh. Lo, dakuha po daan na oy. Pero klaro, bayot man na. Kanila ko oh. Dako kiktil. Bayot sa mong mata. Tigan lang na to. Sige, kay nagdala po ko gringaw. Ako na may kalaban. Dali na. Sige, sige. Pisa-pisa ko na mo ron. Sige, sige, sige. Dakuha po daan na oh. Manay buot gyapon. Nasa mo, tanay mo ha. Hala ka! Kusog kayo mo tuyok ako ah! Tanawa na mo ron. Mulupad yun na. Tanawa lang! Kasi way kaya! Dakurang agin mo ibot! Tanawa lang na to na ron. Kung kisa iso gani. Iya! Nga naman to. Nagkatsambaram na mo. Usap, usap, usap. Kani iba lang nag-isipin di ba? Sige, round 2! Sige. Sige! 1, 2, 3! Bayo, talo pa niya. Tanawa ko ako. Nagtuyok pa dugay ka bundang. Hala, di ka sana ni ay! Grabe ka steady ba? Hala, giunsa man niya ba? Yung anong tuyok pa man eh! Okay! Ay, lagi kumpiyansa na ako ha. Ay! Ninduta di anay mo ay! Kanay mo ha. Wa man ay pulos. Ilabay pa na ni mo. Ilongda! Huwag ikaw akong labayan be! Papikon. Kay pildi man niya ha. Sige lang! Makabalos na ko ni mo! Asa naman ni si Berto? Ganiha ra gyud ako ni gisugo ba? Wa pa gyud ka uli. Time pa. Bantog ra na dugay kay naa na pud ay diri nagdula. Bantay lang kang bataa ka. Hoy, Berto! Agoy! Gisugo man siguro ni! Asang asen? Naa sa tindahan. Tindahan sa imong nawong, nabugnaw na akong niluto dito. Wa pa gyud naabot ang asen. Sorry. Kani man siya daw. Luto mo yung biyak ko! Te! Siya ko nangagit sa kong dula! Mau nang wala ka siya kapalit ugasin! Kagwang kang Bertuha ka. Ali para gud dire. Lagot kay ka. Gisugo ka tayo, wa gyud ka na uli. Kani may saktong daog! Lunita, noy! Gisugo man